Pwede mo ni, ang prinsesa sa kanyit-nyit. Daghan nga buang sa kugaan niya ang ilaminama kalalakihan. Excuse me, for your information, ikaw ra ang nabuang og dili ang mga kalalakihan. Kay dili gyud mahitabo nga manghawd ang mga bayot nga demonyo sama ni Wakalingo. Ang si Kenzie ka mo sultan ako ni Ana, ha? Ikaw nga otro mong charot. Kenzie ka ba? Ako si Chololot, ang anghel nga murag si Marimar. Ay, charot! Usa ka anghel nga gipada sa kalibutan alang sa usa ka tahas. Sige, pabuta ka ng pistola. Sige, Jumong, mamusil. Kamplita ka ng pistola ron doon ay mamatay. Ayaw, Jumong! Daghang mga tao! Basig makaingo ka! Ayaw! Ayaw to yan, Jumong. Sige, kamplita na yung duma. Ayaw, Jumong! Ayaw! Ay! Di ba niyo, oy? Ako na iko! Ay, bangas ka! Sila na iko! Super Radio Production Center. Mudalit ka ninyo og lahi nga sugilanon. Pero magsige ka magsulsunod ako. Kinsa ka magyot? Ako ang imong anghel nga magbalantay. Ako si Chululot, ang pinakagwapang anghel sa langit. Ay, charot! Ikaw akong anghel? Usa ka charot? Si Chololot, may angel nga charot. Ubos sa direksyon ni Mike Cabras, spinner Nelson Tantano, technician Aquinoy. Bisag unsa ka pa chulula. Mahal ta ka og ang kunin tagyot ka. Ako may kalupad sa langit. Ay! Kilokos ko kwakli! Chololot, may angel nga charot. O karon mga higala sa lain na sagsumpay, nining atong sugilanon nga naguluhan. Si Chololo, may angel na charot. Hoy! Ako pa rin yun, no? Kung di mo gusto masunod ng Jomong sa ospital, ihatag na rin na mo kandanan yung kwarta. Unsa? Unsa? Nabuang ka? Ikaw siguro. Kuwang pa maganinda na mo inyong lukwaon. Unsa mo? Sinuswerte? Bida! Kada Bida! Hilam tamoy! Pasak! Kumontay. Kabayan to na! Pasakon naman ko ninyo! Kutsilyo. Saban! Ihatag na ninyong daang kwarta o dili! Ha? Tumag! Unya ka mong ihatag, magbuot ka! Nagtuo kang nahadlok mo nimo? O kung amo na ning hatag nimo, gano man, mureklamo ka, ha? Hoy! Oh, Parts, Supreme Parts. Mureklamo ka ba? Oh, suko ka? Suko ka ba? Wow, suko. Ingunday kong suko. kung ano bahag-bahag ba ka? Wala may tungkol sa script. Tarong hap! Naglago, tarong ako! Habhabo na rin mundo ha! Bibi ng kwarta ni! Ikaw naman, pabantag, kabayan na ka. Ami! Sige, sige. Oh, imo na. Nagtuo kang hangol mo na. Imo na. Ipalit ang lungon nimo. Usa lungon! Ingon kong buongon, bungon. Buongol mo ito imong gingon? Bungon. Hoy! Bungula din mo eh. Ingon ko, ipalit na itong buongon. Buongon ha? Unya, human mo ka og buongon. Palit sa dog toothpick. Saan na toothpick? Manutpick ko nga buongon may ikaw ka na ko? Kulitog na sa imong dunggan, oy. Bungol man ka. Buang! Sige! Sige! Sige ka! Sugmagan ko. May sakit ba ko sa kasing? Sugmagan ko. Abi akong isog. Hoy! Turo! Itiman turo! Dili ni mo katapusan ng para kita! Sa sunod ko makita ito, turo! Busan. Ilamoy! Sige, isa ka tubuhay ka. Habhabo ito na buwangan ka. Huwag ka kasaran. Sa sunod ko makita, tap! Nga naman! Minawa ko! Ano lagi makita sa sunod? Ano naman? Kikatan tayo ka? Sus! Sige! Sibat! Sibat! Santa ko ang mutuyok ka na kung utok! Mutuyok ka niya ron! Bantay maritiyan yun mo! Kuwasay angay ni mo. Kung mutuyok ng imong utok. Hilam na!
Mao jud. Simpa talaga na yun mo! Sige na! Parts, lupit na parts. At ito na ta kahikun ka kung magtanaw ni Turo. Nandagway rin. O siya! Sa pagtuo mo na kung nang buwangag ka, pansayan? Dili! Usap niya! Brog arinula. Sa! Hoy! Tomboy! Bayad ka rin! Bayad ka! Hog! Hoy! Animal! Oh, usa mo! Nagtaga man lang mo niya, ha? Ukurat na yun duha! Padali! Kayon kay mi boss. Kayon! Ang panglutang doon ng buwan mo! Hoy! Ako yan eh. Animal gito turo ha. Ahak ba kanila kawa? Saon man ni nato rin parts. Wala naman noon tayo kwarta yun ni parts. Saon man noon nato. Saon nato pag-ingon sa parts Jumong. Kabala ka parts. Ngano? Oh, nganong katawa ka parts? Di pa may 500. Ha? Ingon ka 1,000 rin dawat sa TV. Ang remote di ay, wa man ako giapil prenda. Ako itong baligya. Ang hanggawa rin mo parts lupin. Daghan pa ka sa inyo parts lupin. Bogtong rin kita ang parts. Oh, lupin na. Parts Jumong. Parts. Ano mo ka? Ano sa mga naon yung murag kumot mo kayo na? Wa maplan sa parts. Tarong lang sa ka? Sorry kay parts. Naling kamot mis parts buding nga makakita kwarta. Pero kalay sulti bods. Ano sa mo, Pars Buding? Parts. May kwarta raw taming da parts. Kaya giprinda man ni parts lupin yung TV parts. Ano ya? Limal gis parts turo parts. Gipariglahan min lang turo parts ug sa iyang mga tao. Kuha lang kwarta na mo para unta ni mo parts. Daghan mo sila parts. Wa mi nahimos parts boarding. Kay kung sukol mi. Tagilid mo mi mao nga ko lang gihatag. Sige lang. Makabaos na ta nila. Parts. Parts. Ay, magkabala ka. Nagkadaya ng kwarta sa nanay. Libera na niya sa ospital. Magkagawas na kugma. Ay, salamat. Mayroon parts. Mayroon part. Nakadag kwartas nanay ni mo part. Pero parts. Parts. Katuto akong TV. Sige lang, Pars Lupin. Nagkatonta lang niya to. Ako rin lukatan to. Para ba ito maimpas? Wala kaya ako rin bala to. Bantay lang restoro kung magkagawas ko. Pailhon ko ginisya kung unsas jumong. Sige. Inom. Inom. Ay, blaka. Ay, blaka kay Rialte Kwarta. Netikos to. Sa to pa boss. Dili dito kagawa sa ospital Jumong. Kay wala may ikabayan. Maunang to siyang mura to sa pinireso nga dili kagawas kay wala may kapiyansa. Kabalasan Jumong Mahimo po, Joy?
Ay, Ay. Wow. wow. Boss. Wow. Ah. Sexy. Sexy. Dali, dali. Likod. Kaya na yung likuran, oy. Tanggalan mo. Palikuran na nyo. Palikuran. Dirimis. Kapan mo, Boss Toro? Murag ba ni? Ikaw dahil mo ay Toro? Wow! Kamacho! Maot na akong ganahan sa lalaki ka ng macho. Boss. Murag kagusto siya ni mo, Boss na. Ay, boss. Wakahibaos, Toro, nga ako ni. Nami totok siya na ako. Marag nabihak sa akong kaanyag. O sila may baw nga ako kiring ang nagkita ng sa kababay. Ay, kinangdang mo sunod ka na ako, Toro. Kung noon siya akong ipabuhat ni mo. Musunod ka. Hey. Ikaw na Toro? Oh, lagi. Sige, punta Ako na si J-Star. Baki. Ang babae sa kangit-ngit. Sige, Toro. Oh. Gaksak ko. Ay. Hagi. Kanindot. Sa mga kaoy. Di ba kayo giugod di mong nawin sa Jisa. Ay, manundon mo tayo, Lois na. Ay, makabuang ka, Jisa. Ay, pinungunan ako kung mata. Ang imukaan niyang makabuang. Pero, Sige pa, Toro. Sige pa. ang imong ilok Pangarap makalipong. pa ni ako. Kahilig ba yan di magkilo? Oy. Si Turo, minsan hinap ang mga mata. Bakit mo kinain, oy? Sige, ang kuna ko, Turo, ang imong gusto ang matuman. Kung bakit mo kinain? Kayo man o niya, Ana, ako na sa gusto ang matuman. Ay, hala? Si Toro? Natumba na tungkol sa kahubog. Huwag ka mabok, oy! Huwag ka mabok si Inom. Nalibo na gus ka baho sa mong ilok. Ay, salamat. Nakagawas na yung taon ta sa ospital. Parts. Pahuway lang sa parts. Bago pagugang nakagawa sa hospital, parts. Dong, Jomong. Anak, pahuway lang sa ha. Kay mag-andam sab kog atong paniod to. Unsaong udto naman tang ipagawa sa Dr. God. Dugay sa kay Dr. God. Ganina ram tatang buntag mo gawas. Ay, may na lang gani parts kay gitugtan das doktor nga makagawas. Dili magin unta to siya musugot ba? Gipapirma na guta atong Weber? Nga, di isla mangin labot kung say may tabo ni mo kay pag-upagod ka ng imong samad parts. Sige. Biyaan ta usa mo halopin, buding. Ay muglakaw kay magpalit kog sudan ug anhin lang ta maniud to ninyo din he. Yun na. Unsa may gusto ninyong sudanon? Anak, Jomong, ikaw. Unsa may imo anak? Sagun sa. Ako na mayang bisag unsa lang pod ako nang Ako no nang, di magkay ko himili. Bisag manok lang ko na ako. Ako lang ako tahong manok. Manok lay imo lupin. Manok lang.
Di, magkaya ko himili. Dili tood ka himili, no? Basta manok. Ikaw ko nang mayang. Bisag inasal, basta manok, ay okay ra ko. Aw, angay man sabgid ni mo, Lupin. Kay tanaw na ko ni mo, no? Mura man sa nagtapay sa manok ng imong Nang mayang baya, wa gilain nakitaan. Ang ako ra gitang ilong. Wa lang ka kahibaw ng mayang. Nga kining akong ilong, mao nay asit sa kong kagwapo. ilom na lang, Lupin. Asit sa imong mata. Bito. Diyan na mo, oy. Manok tong imo, no? Manok lang og wa gilain. Og wa inasal, bisag adobo lang ba basta manok. Di man ko magpili. Hoy, ay nagpuyo din ha? Bankrupt ni mo da. Bart! Sama na, Bart! Ha? Bart? Mo na gitawag og jungle knife, Bart. Bart! Uy, ala. Parihas masig gamit tong salidang Rambo parts. Kanang kutsilyo ha? Murag gabas ang ibabaw. Mao ni mo habwas tinaay na dun toro. Parts! Mubahos gede ka, Parts! Kaya lagi mo na ako. Di ko mahimutan kung di ko makabahos. Pero, Parts! Matay, naaday ka anak parts. One name sang ako anang klasiha pa so? Nay oh. Nay, akong kutsilyo. Gamay ra, itandi anang imo. Ilom da, Parts sa Pinoy. Panghambog pag iyang kutsilyo nga muraram na kutsilyos del kater. Pero modot ba taon yapon ni Bods? Parts. Parts Jomong, kung unsa imo plano na arami sa loyo ni mo Parts Loping. Lopin ba? Parts Lopin. Sulti lang, Parts. Kung kanos ata mo baos. Oh, sige na mo. Sige na mo, lingkod na mo, aron mga na. Nang mayang. Munggos naman lagi nigpansit. Asa mang manok. Kanang gitakuban, Lupin. Aw, naag di ay. Di hagi ko believe ni mo nang mayang na. Tanan akong believe na hurot. Hilom na lang dyan, Lupin. Sige ka lang bilib. Wala taghatag o kwarta. Ay, tingbuli na ako ng mayang. Sige na, gutom na. Bebe, kamulay ka na ng munggos ug pansit. Ako lang na ipalabin ninyo. Kinilay ako, kining takuban, kining manok ba? Pasensya lang mo, ha? Nagmayang. Uy, Oh, siga man ang mata ni mo, Lupin. manok rin ng mayang? Oh, itlogs, manok. Sa Abi na ko ginasalo, di ba adubong manok? Oh, ato nang adubohon. Mahimo din na itlog adubuhon. Mahimom gani ng aslon. Saba din ang mayang, oy, gara ka sa da. Hello, day. Ulam na mo. Sila kayo mga ta. Galing yung mayang na. Kuli ka mo kaon dahil Lupin. Hawa na dia. Kaya mga mi. Kaon ko, uy. Gutom kayo. Gaitan yung mong kusog pansit, be. Parts. Nakatuog na sa nanay ni mo, Parts. Parts Jomong. Siguro ka nga karon ni nato buhaton imong plano, Parts. Di na ko magkapabot pagdugay, Persmuding. Karoon ko kuhaos toro. Part. Musa panganda mo. Mula ka ta karon.
Pangitao tos Turo. Gusto kong hayaw na si Turo ug mga adlaw.